kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Take this, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa. Aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw, niya na sa bagatong tulumanon nga giulukan the woman I love, kunang papay nga akong gihikukma. Kinigihapon si Shilbert Dundoyano Sr. alias Peritas, nagyapoy magiguban kaninyo ug naghinaot nga naagihapon kamo sa maayong panglawas aron andam maminaw sa pagapulong atong maluwatan dinhi sa mong tulumanon. Sabado nga edisyon og mutubag de karon og mga pangutana gikan sa mga text messages. Ang pangutana nga atong unang pagatagaan o pagtagad karon no mga suking tigpaminaw ang may labot yun sa atong tema may tungod sa mga imahen kon mga larawan. Ako mang na take note o ako yung nadumduman pagayo mong pangutana mao nga di na lang ko dungaw sa cellphone no. Kaya nauna man yun yung pangutana. Matud pas bang pangutana nga, Brad Peritas, imo mang gihisgutan no ang mga mahitungod sa larawan o mga santos. Dunay mga tudling sa Biblia nga imong gigamit nga gihimo nimong kapasikaranan. Unsa man gyoy katuyuan ni ana gyud. Ngano man di ay og
kanang di na lang ta mo buhat o mga imahen aron masiguro ba nato ba nga di ta magkasala niya ng idolatria. May paikuhaon na lang na nato, di lang na i-appeal sama sa ibuhat sa ubang mga tinuhuan nga wa na nila gi-appeal ng mga larawan diya silang simbahan para masiguro gyud nga di gyud magkasaan niya ng idolatria. Mao ni ang atong tubagon ron pag-una no mga suking tigpaminaw. Well, ang atong ikatubag niya na mao nga kung dili na lang ta maghimo og mga larawan o ribulto tungod kay dunay mga bahin sa kasulatan nga nasuko ang Dios tungod kay gihimo nilang mga idolo sa maong mga butang. Di na lang ta mohimo bisan adunay mayo nga paggamit sa maong mga butang. Ang mulutaw gud Ang mulutaw gud niya na no mag-asuking tigpaminaw nga makuwangan na puno nato ang tibuok kamatuuran nga gitudlo sa Biblia. Kay doon na may husto nga gamit sa mga larawan, so dito ta. Di kay atong undangan tungod kay doon na sayop nga paggamit. Sama lagi niya ng kwarta, kumo doon ay sayop nga paggamit sa kwarta, di man ta moingon nga di na lang ta mo gamit og kwarta kay dunay sayop nga paggamit sa kwarta. Gamit gihapon ta og kwarta pero dito sa maayo nga paggamit. Nausab gihapon niya ng mga butang sa mapananglit sa sundang. Na may maayo nga paggamit sa sundang. Pagbugha og kahoy. Kung sa panang gamit sa sundang nga magkatabang sa pagkinabuhi. Ato ka nang gigamit. Pero, dili na to gamito ng butangas pagpatay og tao, pagpatikbas, paglapas na sa katungod sa uban. So, mao na ang atong prinsipyo diha nga. Kung dunay husto nga paggamit sa mga butang, ato yun ang himuon. Kay kung atong basahon ng Biblia, na ang magyuy mabasa po nga ang Diyos nagpabuhat og sa maong mga larawan sama sa Cherubim. Kadtong larawan sa bitin nga tumbaga. Hinuon kadtong kaso sa bitin nga tumbaga no mga suking tigpaminaw. Ang Diyos maoy nagsugo niadto ni Moises pagpahimo. Pero sa dihang gipagka-Diyos na sa mga tao, nasuko ang Diyos mao nang gipaguba ra pud niya. Sumala sa atong mabasa sa Biblia. So makita nato nga dili gyud dawtan ang paghimo kay gani siya may gapahimo niadtong larawana. Larawan sa bitin. Ang iya lang gusto nga taman ra diha sa paghimo o kung unsay iyang instruction mahitungod sa mong butang diha ra taman. O kung moingon siya nga ayaw lang gyud ninyo ipakadiyos ng butanga. Ako mong gisugo sa pagpahimo ana pero wala ko'y sugo ninyo nga himuon ninyo ng Diyos. Kinahanglan atong tamdan ng iyang instruction nga taman ra diha sa iyang sugo. Ang iya lang nga dili himuong Diyos ang maong butang. Pero kay nagtuman man gyud mga tao, ila man yung gipagka-Diyos, mao nang nasuko ang Diyos o iya ra pong gipaguba. So diha lang. Nakaroon atong pulapdan pagayo ng pangutanaha alang pod sa uban natong mga naminaw, labi na kadtong bag-o lang nakadungog ani nga pagpadayag may labot na sa maong isyo, no? Mga suking tigpaminaw. Atong sayron ang mga katuyuan, mga nagkadaiyang katuyuan yun pa sa pagpaton og mga sakradong larawan o mga imahen. Unang-una na hinumduman nato sa una pag yung mga kanabang parte no stong tulomanon atong bag-o pa ni nagsugod. Ato naman ang nahisgutan pero atong
suplion alang-alang sa atong mga bag-ong mga listeners. Unang rason nganong tuna tay mga larawan niya sulod sa atong simbahan o bisan gani sa atong balay, mao nga sumala sa atong pagbasa sa Biblia sama sa 2 Kronikas Kapitulo 4 dudling 19 sa Mayong Balita Biblia, madud pa. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran, ang mga lamisa nga butanghanan sa mga paan nga simbolo sa presensya sa Dios. Unsa ko no? Naghisgot og mga butang nga gihimo didto sulod sa templo sa Dios. Kadtong mga butang nga atua dito sa sulod, matud pa, nagsimbolo sa presensya sa Dios. Ug sayod naman ta unsa tong templo sa Dios nga itong nabasa kagahapon ba ito, miagi sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Adunay mga larawan na pagali dayan-dayan sa dagway so sa kaliyon, larawan sa kiruben nga ang nahong Diyos tao. Diba? Kadtong mabasa na to sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Matud pa dinhi sa 2 Kronikas 4:19, kanang mga butanga nga naa diha sulod sa templo nagasimbolo sa presensya sa Dios. So unang katuyuan nga atong ihadag ninyo karon, no? Subli naman no? Kaya ato naman yung niskutan sa miyagi. Unang katarungan tungod kay hining mga butanga nagsimbolo sa presensya sa Dios. Laing tudli nga atong gamiton sa pagprubar ni ana mao ang Salmo 74 tudling 1 ngadto sa 9. Matud pa, nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini, O Dios, mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto, o gilukat mo gikan sa kaulipnan, aron mahimo nga imong banayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion, nga imong gipuy-an, ngari og lakaw ibabaw na ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo, ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay, o gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipanamastamasan nila ang imong pinuy-anan, giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Wala na'y propeta, ug walay usa kanamo nasayod kung mulungtad ba kinigdugay. Sumona mga suking tigpaminaw. Salmo 74, tudling 1 ngadto sa 9, nga ang katawhan sa Dios nagtuaw. Ilang istoryahan ng Dios. Naghisgot sila unsay nahitabo sa templo sa Dios. Diin giilog kini sa mga kaaway. Unsay gihimo sa mga kaaway? Matud pa. Gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. By the way, unsa man kayong mga gipanglaglag? Ingon sa tong nabasa, ang mga kaaway nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang maong templo. Ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol o kahoy nga namutol pinagi sa wasay,
o gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho o kinulit. So dunay mga kinulit gyud diha sa sulod sa templo sa Dios. Unsa pa? Gisunog nila ang imong templo, gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan, giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit, gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibok nasod, nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. So naghisgot og mga balaang simbolo, mga suking tigpaminaw nga naa diha sulod sa templo. Sayod naman ta, unsa kaayo ang naa sulod no sa templo sa Dios. So lain kining prueba no nga nagsimbolo sa presensya sa Dios ang maong mga butang. Laing tudling sa Biblia mao ang unang Korinto kapitulo 15 tudling 27 nga matud pa. Kay ang kasulatan nag-ingon, himuon sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. Naghisgot ang Biblia no mga suking tigpaminaw. Matud pa ni San Pablo sa unang Korinto 15:27 nga ang tanan kunong mga butang himuong tumbanan sa iyang mga tiil, tumbanan sa tiil sa Dios. Unsa may but pasabot niini? Nga tanan nga niya dinhi niining kalibutana buot sa Dios nga ang iyang presensya manaa mo tungtong. Kung ato ning ihulagway sa mga ang Dios na agatungtong sa tanang mga butang. Ang buti pasabot nga ang iyang presensya anaa sa tanang mga butang, sanglit kining kalibutan, tanan nga niya diri iya maning gigama. Subuot sa Dios nga ang tanang mga butang himuon niyang simbolo gayod sa iyang presensya. So anything. So baga suking tigpaminaw lain na nga kana bang kapasikaranan na to sa Biblia nga nganong magbuhatag mga larawan o mga ribulto kay ang maong mga butang nagsimbolo sa presensya sa Dios kay buot ang Dios mutungtong lagi sa maong mga butang. Ato lang yung likayan nga ang butang maoy himuon atong Dios. Kung doon naman day himuon bisag unsang mga butang, ato lang nang gihimo para nga ang Dios mubatog niini, mutungtong niini. Buti pasabot nga ang presensya sa Dios anaa diha. Di lang nato balihon nga ang butang mao na ang Dios. O gunya sa Exodo 25:22. Makikita ako kaninyo didto sa tunga sa duha ka larhawan sa Kiruben nga naa ibabaw sa sudlanan. So nagpasabot gihapon no sa presensya sa Dios nga naa sa taliwala sa duha ka larawan sa Kiruben nga naa ibabaw sa sudlanan o arkas kasabutan. Ugunya sa Hebrehanon kapitulo 9 tudling 5 gihiskutan gihapon ang mga butang. Nga matud pa no Hebrehanon 9:5 ibabaw sa sudlanan didto ang mahimayaong mga binuhat nga nagkahulugan sa presensya sa Dios. O gipandong ang mga pako sa mga binuhat sa dapit diin adto pasaylo ang mga sala. Laing hinungdan no mga suking tigpaminaw nganong dunay gitay mga larawan di sulod sa tung simbahan, mga ribulto. Sa Exodo kapitulo 35 tudling 22 matud pa. Mianha ang mga lalaki ug mga babae. Ang tanan nga buot magdalag mga dayan-dayan. Mga ariyos, mga singsing, mga kwentas ug tanang matang sa alahas nga bulawan. So laing rason nga nung duna tay mga larawan o mga suking tigpaminaw mao nga kining mga butang nga gud nagsilbing dayan-dayan. Exodo 35 tudling 22. Lain pa sa 1 Hari kapitulo 7 tudling 36. Ato gihapong basahon. Sa ibabaw sa mga pugong o mga dayan-dayan gikulit niya ang mga kiruben, mga leon og mga palmera
sumala sa luna sa tagsa-tagsa uban sa mga garnalda sa palibot. Di ba? Nainumdum ta? Ay yun ninyo kalimti katong Ezekiel 41:17 nga to sa 20 nga sa sulod sa templo sa Dios dunay larawan sa kiruben nya naung gayud sa tao ang makita nimo den dunay dagway pa yun sa ka leon unsa may katuyuan ni ana susulod matud pa diri sa 1 Hari 7:36 mga dayan-dayan na nga gikulit niya. Yan to silang panahon. Dayan-dayan. Lain pag yung ebidensya na to sa Biblia no mga suking tigpaminaw nga nagsilbi nga dayan-dayan ng mga butanga sa Salmo 144 tudling 12. Salmo 144 tudling 12 sa hubad gihapon nga maayong balita Biblia. By the way, no, kung mohisgot ga itag hubad, particular gyud nga hubad kay usahay go di magparehas ang atong version ba. Lahi ang pagka-plastar sa mga pulong niya ang uban maminaw maingon lahi man diri lagi sa akong Bible. Lahi ang pagka-hubad pero maora kung sabton. Mo nang ako yung ipasidaan ang unsa nga hubad atong gigamit kung hukutlo ta, no? Maayong balita Biblia kanang common nga hubad sa Biblia karon. Salmo 144 tudling 12 matud pa sa panahon sa ilang kabatanon mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga lig-on mahisama unta ang among mga anak nga babay nga mga estatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Na litra por litra na yun mga estatwa nga mudayan-dayan. So, mao na mga suking tigpaminaw. Ato nang nahisgutan nga nagsimbolo sa presensya sa Diyos sa mga butang nga nung gabuhata. Og lain pa, nagsilbing mga dayan-dayan. Then, ang ikatulo, mao nga, ang maong mga butang pod nagsilbing nga pagpahinumdum. Kana bang makahinumdum ta sa mga maayong nga mga hitabo tungod sa maong butang nga atong nakita. Sama pananglit sa kanang larawan ni Kristo nga nagbitay sa krus kanang atong krusipiho. Ining kakita nato ana makahinumdum din ta sa bayanihong buhat ni Kristo kadtong iyang kamatayon sa krus, di ba? Gani doon ako'y higala niadto nga sa nag-eskwela pa mi. Iya kong giistoryahan ba unsa ka iyang mga teknik des pagtuon nga kana yung di ba dali malimtan o dali ma-memorize. Iya kong gisaysayan ba siyang nabasa ba unsa kay mga pamaagi ba des pagtuon kadtong di gana ko malimtan kadtong mnemonic system nga memorize like kanang sa pirmero nga litra ba sa sentence diin kung gusto na itong memorize then isaulo lang unsay sumpay. So ang memorize kadto lang mga unang bahin sa maong pasahe then mahinumduman na dayon unsay sumpay. No, pwede na ito magamit nga ehemplo mahitungod sa larawan kay ang mga larawan gud dunay mga mensahe. Dunay mga mensahe nga ato bang kabang sinatio no pag-ayon ng mga suking tigpaminaw. Larawan pananglit ni San Vicente kung naibalutas mga binuhatan ni San Vicente sa history makahinumdum din ta sa mga maayong panig-ingnan usab nga iyang gihimo. Sama pananglit sa monumento pod ni Dr. Jose Rizal de Astong Plaza inigakita na to sa iyang imahe o monumento makahinumdum dahil ta sa iyang bayanihong buhat nga nahimo sa atong nasod nga Pilipinas. O gunya, dili lang kay maproybahan na to na sa kanabang practical sense. Mismo sa Biblia na agyo na mabasa litra por litra. Sa mapananglit sa Josue Kapitulo 4 tudling 6 ngadto sa 7 nga matud pa kining mga batuha magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Ato ning gibasa kay kanang batugod ating kanang bato usag ka butang niya matud pa dire
ang maong bato nagsilbing pagpahinumdom. Kining mga batuha magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat si Ginoo. Hinoon niadto ni sa Daang Testamento ato lang ning gigamit pod diha sa paghatag og justification ba pamatuot ka ang mga butang sama sa gihimo nato bagay Katoliko da sulod sa atong simbahan, pangaimahin, mga ripulto, usas katuyuan niya na aron makahinumdum tas mga mensahe nga maayo nga naglimin sa maong mga butang. Lain pa ang Exodo Kapitulo 24 tudling 4. Madod pa, gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo, unya sayo kayo sa buntag sa pagkasunod adlaw, nagtukod siya halaran sa tiilan sa bukid, ug nagbutang siya 12 ka bato nga handumanan alang sa 12 ka banay sa Israel. Bato gihapon, usa ka butang nagsilbi nga handumanan. Lain pa sa Números Kapitulo 15 tudling 39. Ang burlas maoy inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan sa Ginoo ug makatuman niini. So mao na mga pamaagi nato mga suking tigpaminaw. Mao na ang mga katuyuan nato mga Katoliko sa pagbaton sa maong mga butang. Nagsimbolo sa presensya sa Dios, nagsilbing dayan-dayan, nagsilbing pagpahinumdum. Pero sa uban na itong mga igsuon, ila man ang usbon. Ila man yung tang pagkasadon ba nga, may ngon sila nga adili na tinuod. Ang tinuod, ang katuyuan sa mga Katoliko, nga nung gahimo sila anang mga butanga, kay himuon nilang Diyos, ilang kinabuhi. Aron maakusahan ta nga nakasala og idolatria. Pero mga suking tigpaminaw, we must be honest. Kinahanglan matinud-anon ta. Dili na to butang-butangan ng tinuo ang Katoliko diya sa mga pagtulunan. Kay klaro man yun, ang pagtulun ang Katoliko, unsay mga katuyuan sa larawan. Kana arabang inyong akusasyon, maura ba yun na iyang gidili po noon? Kanang inyong akusasyon nga gipaka-Diyos ang mga larawan, kana arabang yun po noon iyang numero 1 nga gidili sa larawan. Diba? Ang atong simbahang Katoliko nanudlo nga kung maghimo mo mga ribulto, ayaw lang yun ninyo himo ang Diyos. Samaan ng kwarta. Ayaw lang yun, ipaka-Diyos ng kwarta. Okay ra, sa gamito ninyo na. Unsa pa ng mga butang nga inyong nahuptan. Kunya, nahibong kita pagayo kay kana ra ba gyud noon mo gi-akusar sa atong mga igsuong nahimulag. Bisag sayod siguro sila nga naay husto nga paggamit sa mga butang, pero I don't know no kung mahiwi-hiwi yun ya sa ilang pagsubot o sa ilang pag-reeko po ngadto sa uban nato mga igsuon pinaagi silang mga tulumanon. Kay daghan natag nasaksihan nga mga tulumanon sa atong mga igsuong nahimulag. Nalibog ko kay nganong hiwion yun nga naman untay klaro nga panudlo sa Santa Iglesia. Ambot gituyo bagyo ka naghiwi o wa lang yun siguro masabti o na misinterpret lang siguro tang mga Katoliko. Ako naglaom nga na misinterpret lang ta o wa lang ta masabti, buti pasabot wa lang nila tuyo ba. Nga nahimo na nila kay madapas sila no sa pag-ampos tong Ginoo nga amahan pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Apan kung ilan ang gihimo sa tinuyo, well, nang Ginoo na gyud ang mag-igo kanila no mga suking tigpaminaw. Pasumpay ni anang katuyuan nga aron makahandom ta sa mensahe ni anang butang. Ang atong Ginoo mismo nakahisgot anang mga pulong ba nga gusto gid ta nga kanunay, gusto gid siya nga kanunay tang maghandom sa mga buhat nga maayo. Sama pa nang sa Lucas 22:19. No? Lucas 22:19 nga naghisgot siya ni adtong balaang panihapon nga matud pa niya, buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Balo naman ta katong balaang panihapon sa manto ka balaanong butang buot gayod ipahandom sa Ginoo. Unya diya sa atong pangisip nahimo naman ang
kinaiya ginato nga kung gusto ta mahinumdum ni anang butanga o ni anang istoryaha, doon na tayo mga paagi natin mga daghang mga techniques usa ni ana kanang maghimo tag butang lagi nga ang butang nga atong gihimo ang mensahe mahitungod sa gusto nato nga mahinumduman. Gusto ta nga makahinumdum sa maayong binuhatan ni San Vicente ang maghimo tag larawan niya para inig kakita nato niya makahinumdum din ta siyang mga maayong panigingnan. Gusto ta mahinumdum kanunay sa kaasuyan ni Kristo sa cross, well, magbutang tag krusipiho. Muna, aron magkahandom o magkahinumdum ta kanunay sa maong mga buhat. Laing hinungdan no mga suking tigpaminaw, laing rason, nganong maghimutag mga ribulto, ngat sa mga kanabang mga balaan, aron sila kapasidunggan. Aron sila mapasidunggan pinaagis maong mga butang. Kaya kung atong basahon ang Sirach Kapitulo 4, Tudling 21, ang mga santos, kung mga balaang tao, angay pasidunggan o takos sila sa pagtahod. No, matod pa sa Sirach 4:21. Kanang paghimo na tug mga larawan nila, paghimo na tug monumento, mo man ay buhat sa pagpasidungog. Ug unya kung atong basahon sa Bang Juan Kapitulo 12 Tudling 26, matod pa, ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako aron kunhain nako at wow sa bagak misulugon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Sa laktod nga pagkaistorya, kanang mga tao nga matinud-anon, masinulundon sa kabubuton sa Diyos. Pasidunggan gayud sa Diyos. So ang ato gong pangunahon na agod, ang atong pangisip mo tultul kanato nga ang Dios mo pasidungo gani sa mga taong balaan unsa pa kita nga mga iyarang mga subordinate o mga alagad the same pod aduna tay paghimuong pagpasidungog kanila ug kanang paghimo natog mga kanabang mga monumento nila, mga larawan nila, gani ato pagyud sila himuang libro para sila kapasidunggan jud mga suking tigpaminaw. Biblical lang mga butanga. Mo na atong pagklaro no mga suking tigpaminaw. Sa Mateo Kapitulo 25 Tudling 21, matod pa, maayo, buutan ka og maayong sulugon, mingon nga galon. Sanglit kasaligan ka man sa jutay salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Sukat tong mga sulugoon dahil sa Diyos, makaambit sa kalipay ni Kristo. So kung si Kristo sa iyang kalipay nga naangkon nga siya napasidunggan sa tibuok kalibutan, mausab ang mga santos. Mapasidunggan po silang apil kay nakaambit man sila sa kalipay ni Kristo o sa himaya ni Kristo no mga suking tigpaminaw. Sumuna Catholic theology. Kung si Kristo atong napasidunggan, maapil po og pasidungog tong mga sumusunod niya. Kay lagi sila makaambit man sa kalipay sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga duna tayo gipang pasidungog nga gihimo. Ug kanang atong paghimo og mga larawan, monumento, ribulto alang kanila, buhat man sa pagpasidungog. Sama lagi sa atong paghimo og monumento ni Rizal sa atong plaza, buhat man sa pagpasidungog pagasuking tigpaminaw. Ug unya sa Lucas Kapitulo 1 Tudling 52, matod pa, gipuka ni ang mga hari nga gamhanan, gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapaobsanon kun mga santos. So ituboy ang mga santos kun. Yun sa nato pagtuboy. Diya sa paghinumdum kanunay sa ilang mga pinuhatan, particularmente naagyo tay gigahin anak tuig-tuig kanang atong magpagpiesta alang nila, di ba? Pagpasidungog man na. So kana day atong mga kapistahan alang sa mga santos, kung atong unahon-naon, katumanan na niining Lucas 1:52. Nga si Santa Maria sa dihang napuno siya sa grasya, matud pa sa anghel, nakapamulong siya niining mga pulunga, nga ituboy kuno ang mga mapaubsanon. Ito pa,
pasidunggan. Nya muhaom gayo gyud nga ang katumanan na ini kanang mga kapiestahan nato alang sa mga santos kay mo man ay pagtuboy nato nila. Di ba? Kay lagi nakaambit sila sa kalipay sa Ginoo. Pero masaypan pod sa uban natong mga igsuong nahimulag nga wa na gihimo ng Dios na si kanang ilang mga santos kay gipangtuboy. Sayon naman unta kay na sabton ba kung manalinghog lang yun ta sa simbahan Katoliko. Kung ato lang yung paminahon siya, let the Catholic Church teach us. Kaya atong pasagdan yun ang tinuang Katoliko mo, tudlo na to unsa na mga butanga. Dili kita mo'y mag-invento og mga huna-huna unsa ang Iglesia Katolika. No, that's wrong no mga suking tigpaminaw. Kung matinud-anon ta, paminaw na dong Iglesia Katolika, unsa mayang gitudlo may tungod ni anang mga larawan, unsa may yang gitudlo may tungod ni anang mga piyesta. Kung dunay gihimo nga pagtuboy sa mga balaang tao, unsa may butpos-sabot ni ana. Kaysa uban nato mga igsuon gon, maingon man sila, wa na gipagka-Diyos nas mga Katoliko ang mga santos kay gipiyestahan. No, humana nato na matuki kagahapon mga suking tigpaminaw. Ang pagtahod, ang pagpasidungog nga gihatag nato ngadto sa mga santos dili na katupong sa pagpasidungog nga gihatag nato sa Dios. Kaya nga atong honor o pagtahod nga atong gihatag kanila kana mang gihinganlan sa Grego og dulia, respectful veneration. Dili na siya adoration. Dili na siya pagpakadiyos. Kay kanang adoration o pagpakadiyos iya lamang na sa Dios mga suking tigpaminaw. Nabito tayo mabasa sa Bible nga nag-ingon, ihatag ang sa Diyos ang iya sa Diyos. Ang sa emperador ang iya sa emperador. So na ay due to God, na po'y due to sa tao. So kung doon na tayo pagtahod nga alang sa Diyos, doon na po tayo pagtahod nga alang sa tao. Bisan gali ang emperador. Ang uban na itong mga igsoon, ilamang tupungon. Kana kunong pagtahod na tos mga santos, tupong manggono na sa atong pagtahod sa Diyos. Dili na. Kinahanglan atong i-apply itong superlative degree. Dunay highest, dunay higher, dunay high. Dili naman nagsama. Kaya mo yun ay pagtulunan sa Iglesia Katolika ng mga suking tigpaminaw. Ugun niya, mga suking tigpaminaw. Dagan ta dito sa Josue Kapitulo 3, tudling 1 ngadto sa 8. Matud pa, sa pagkakaadlawon mibangon si Josue. Og siya og ang tanang katawhan sa Israel na miya sa kampo sa Sitim. Aron pag-adto sa Jordan, nagkampo sila didto sa wala pa manabuk. Human sa tulo ka adlaw, kisuroy sa mga pangulo ang kampo o gisultihan ng mga tao. Ining kakita ninyos mga pare nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios, pamutos kamo og sunod na ini. Unya masayra ninyo asag kamo moagi, kay wala pa man kamo mag-anihi dinhi. Apan ayaw kamo paduol sa sudlanan sa kasabutan. Palayo kamo mga 1 ka kilometro sa likod na ini. Giingnan ni Josue ang katawhan, ihalad sa Ginoo ang inyong kaugalingon tungod kay ugma ang Ginoo maghimog dagkong mga butang istaliwala ninyo. Unya mingon si Josue sa mga pare, dad-a ang sudlanan sa kasabutan ug pag-una sa katawhan. Panagprosesyon ngali no, biblical lay ng prosesyon no, magisugi di paminaw. Pero naapo hinoy prosesyon sa mga mga pagano. Saksi po ta na sa history. No? Kay basa-basa ta sa history, naamang pa'y prosesyon ng mga pagano. Pero ang nakasaad lang nato, nakapasubo lang nato, kay kanang atong prosesyon sa mga Kristiyanos, ilamang dang sawayon, ilamang akusahan nga pinagano kuno, kana. Warabat na masayod sila nga, kanarabang prosesyon, duha ka klase, na ay Diyos nun, na po'y pinagano.
kinahanglan mahibaluta unsay prosesyon nga pinagano, unsa pay prosesyon nga iya sa katawhan sa Dios. Kay kung ang atong nahibaw-an prosesyon ra nga iya sa mga pagano na hasta tong prosesyon nga iya sa katawhan sa Dios, maakusahan man nato nga pinagano. So we have to know the differences. Unsay kalainan sa maayo nga prosesyon o iya sa katawhan sa Dios, unsa pay prosesyon nga iya sa mga pagano. Parang dili ta makaakusar og sayop nga akusasyon sama sa atong pag-akusar sa mga Katoliko nga ang prosesyon ra ba sa mga Katoliko gi-pattern ra magyud sa prosesyon ni adto sa katawhan sa Dios sa daang kasabutan. Kung doon na may mga gidaladala di as pagprosesyon nga mga butang, gisiguro nga dili katong mga larawan nga mga idolos. Ang gipangdaladala di as tong prosesyon mga larawan nga sagrado. Kaya katong prosesyon nila sa una, sa mga pagano, kung magprosesyon sila, katong mga Diyos mo ilang pangdalon di sa ilang paglakaw-lakaw. Mao na ang nakapasayop nila. Pero ang katawhan sa Diyos, kung magprosesyon, magdaladala og mga butang nga dunay kalambigitan sa presensya sa Dios sama ni adtong sudlanan sa kasabutan, larawan sa kiruben. Ya gana atong pagprosesyon pud larawan sa mga santos man atong gipang daladala dili man na larawan sa mga idolos kun mga Diyos. So di na prosesyon nga pinagano. Dayon akong tiwason pagbasa ni dinhino mga suking tigpaminaw. Dad ang sudlanan sa kasabutan o pag-una sa katawhan. O gituman nila ang giingon niya. Unya ang Ginoo miingon kang Josue. Tungod sa buhaton ko karong adlaw, ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo. Natanawa. Tanang katawhan ko no? Tanang katawhan sa Israel magpasidungog ni Josue. So pa, sugua ang mga pare nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan nga muhunong sila inigtunob nila sa tubig sa suba. Kining mga pulong din hila nga atong kwaon ba no? Kining pasidunggan si Josue sa katawhang Israel. Mo ato ning gigamit nga kini bang pattern pod sa atong pagpasidungog sa mga santos. So we're not wrong no mga suking tigpaminaw kita bagay Katoliko kung daghan kay tang gibuhat nga pagpasidungog sa mga balaang tao. Ato lang i-correct ng panghuna-huna sa atong mga igsuong nahimulag nga gi-idolize nato na sila. No. That's wrong. No? Dili na dapat yun mo katap sa katubang atong pagsibya sa kanginan o diya bas television kay misinformation man ang nahitabuan na. Mo bitaw nga ato yung ayuhog tuon ang atong pagtulon ano mga suking tigpaminaw kay sa atong panahon karon daghang kaayong misinformations. Kining media gamit ka inis pagsabwag yun. Dako kay nag-ikatabang sa pagpakailap sa pulong sa Ginoo no mga suking tigpaminaw. Ako nituog ko anang kanang media amins ko nino magamit yun sa pagpakailap sa kamatuoran. Pero at the same time magamit po ning media sa pag-disinform sa mga tao. O kana bang pagpakatap og mga sayop nga pagtulunan. Mao na nga magtuon dito gayo. Parang dili gyud ta mauhat pa, di ta malimbungan sa mga pagtulon ang sagol bakak. Mga suking tigpaminaw. Sa Josue 4:14 matud pa, gipasidunggan sa katawhan sa Israel si Josue ingon nga bayani. Tungod sa gibuhat sa Ginoo niadtong adlaw. Gipasidunggan nila siya sa tibok niyang kinabuhi sa mas pagpasidungog nila kang Moses. Gipasa na ko ni kay si Josue gipasidunggan ingon nga bayani. Sama lagi ako agyon ning kanunay gibalik-balik ninyo si Dr. Jose Rizal atong gipasidunggan pinagis paghimo natog monumento niya diya sa tong plaza nga kung atong unahon-naon ng iyang kabayani, bayani lang siya sa usa ka gamayng nasod nga Pilipinas. Na unsa pa ka sa mga santos nga ilang kabayani, bayani gyud sila pang tibuok kalibutan. Kay kanang kabayani sa mga santos pang tibuok kalibutan man na. So ato po silang pasidunggan. Unsaon nato sila pagpasidungog di lang kay sa una-una pinagi gyud buhat kay action speaks louder than words. O na nga
Sa mga Katoliko gipakita gyud pinagis paghimo og mga kapiestahan alang kanila og paghimo gyud revolto alang nila para sila kapasidunggan. Og mga suking tigpaminaw matud pa ni San Pablo sa unang Korinto 4:6, kay tungod kaninyo mga igsuon gihimo ko si Apollo o ang akong kaugalingon nga panig-ingnan alang sa inyong kaayuhan aron makakat-on kamos pagkinabuhi sumalas sa kasulatan, kikinahanglan nga walay usa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo og magtamay sa uban. Naghisgot diri si Pablo nga sila kuno mga mensahero sa Dios, mga panig-ingnan. Kung atong tukion ng mga panig-ingnan o mga examples, natural man yun nga ipasundayag yun ang example no mga suking tigpaminaw. Pareha sa atong mga teachers no mga maestra diya sa eskwelahan, kanang mga example diya sa ilang mga explanation, ilang ipakita sa blackboard. Magbutang pa na sila mga visual aids gani. So ipasundayag ng mga panig-ingnan. Sama gud sa mga television angay unta ta mo pasundayag dihag mga panig-ingnan. Ang buot natong ipasabot kanang atong mga imahen pod, mga larawan usas katuyuan niya na aron mapasundayag ang mga examples. Kay lagi ang mga santos panig-ingnan man yun. So ang ilang mga larawan, ang ilang mga buhat ipasundayag nato atong ipakita ilang mga larawan ribulto hasta pod ang ilang mga libro atong ipang-apod-apod. Unang doon natin mga libro sama sa Lives of the Saints. Nga naman na, aron mapasundayag ang ilang mga maayong panig-ingnan. Kay ningon lagi San Pablo, mga panig-ingnan kami kaninyo. Ang panig-ingnan dili angay tapigan, dili angay tabunan, kailangan ipasundayag. Mao na nga kanang atong mga ribulto, mga imahin nga atong gihimo alang kanila, pagpasundayag na nato kanila kay sila mga panig-ingnan. Sa Job 36:7 matud pa, gipanalipdan niya ang magamatarong kung magabalaan, paharion niya sila o pasidunggan sila hangtod sa kahangturan. Pagani, pasidunggan sila hangtod sa kahangturan. Mga suking tigpaminaw, ang katapusan nga atong i-share ninyo, may labot na sa mga katuyuan sa mga larawan. Mao ang kanabang pagbutang na tuog mga timaan. Kaya kana lagi mga butanga, mga timaan man yun na. Unya na man yun na sa Bible. Nasa Jeremias 31:21 nga matud pa, butangig mga ilhanan og mga timaan ang dalan. Butangig mga ilhanan o mga timaan ang dalan. Unsa ba ning dalan? Sa Bagong Testamento, buhat 24:14, mao ang iglesia, ang simbahan ni Kristo, ang katawhan ni Kristo. Kay si Kristo mao man ang dalan, unya ang iglesia gitawag man niya iyang lawas, mao na nga nahimo na pong dalan ng iglesia. Ug matud pa sa Jeremias 31:21, butangig mga ilhanan o mga timaan. Mga suking tigpaminaw, kinira bang mensahe na ini nahinumdum ko diya sa tuwan. Kana bang diya sa bukid nga nakabisita tas usas mga balay diya nga nakakita tag kana bang mga pictures ba sulod sa ilang balay nga laway. Nagtimaan man yun nga ang mga tao yung namuyo makaingon ta nga malawayon siguro. Unya makahuna-huna batag dili maayo ba kung mga pictures ato makita sulod sa mong balay dili maayo. Pero kung makakita tag balay nga napuno sa mga larawan sa mga santos, nagtimaan nga relihiyoso din ang namuyuan ng balaya. Og ining kakita po nato sa mga larawan sa mga santos, makahinumdum po tag mga maayong butang. Di ta makahuna-huna og maot. Mao na nga usa po nakapaagi na to mga Kristiyanos para nga makahuna-huna tag maayo. Magbutang ta, kung magbutang tag mga larawan, pilio na to mga larawan nga ibutang na to sulod as tong balay. Labi na gyud sa simbahan. Para nga kanunay ta makahuna-hunag maayo kay ang mga larawan sa mga balaang tao, no? Pangasukin ti paminaw, makapahinumdum man gyud sa ilang mga binuhatan nga maayo. Mao na nga diya sa atong kwarto,
butang na tong larawan ni Santa Maria, mga santos, ug unsa pa, krusipiho, para nga peace ang atong nasong nahuna. Kailan nga lang makita kag larawan sa mga santos, makita kag larawan sa Santo Cristo, unya ang imong hunahuna, ini kakita nimo maot. Dili po na naghay, no? Mga suking tigpaminaw. Kay kasagaran na to, mga kita og larawan, ug unsay mensahe anang larawan, mo na itong mahuna-huna, di ba? So, mga suking tigpaminaw, usa po na sinungdan. Ug ako nag-awhag kaninyo to combat pornography. Unsa man ang pornography, kanang pagbatunog mga lawayng mga larawan, so pa na mga magazines, so pa na mga salida, usa sa paagi nato nga i-combat na magdaghan-dag himog mga larawan sa mga santos. Krusipiho tanan kanang mga butang nga relihiyoso mo atong daghanon to combat pornography nga takong problema sab nga giatubang sa atong katilingban. Pangasuking tigpaminaw sang lidapikin na natong oras. Okay. Doon na ilaing text message nga atong nadawat kika ni Boy Magsayo ba to? Diya sa I'm not wrong, sa Misamis. At ang iugma, no? Igsuon Magsayo ang tubag sa imong pangutana. Ewan na tayo panahon. Okay. Mga suking tigpaminaw, sige hapon, hayabiyan ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, on Eternal Word Television Network. Nana siya sa Channel 48, no? Sa Orient Cable Dipolog, o Channel 61 diya sa Hometown Channel diya sa Katipunan. O guwa pa tagihibalo sa uban nga mga cable operators asa nabutang ng atong Global Catholic Network. So pagitaa lang yun ninyo. Ang atong mga Catholic website sama sa awtn.com o ang catholic.com, catholic-convert.com. By the way, ato gihapong sublion pag-inform, pagpahibalo ninyo nga kini atong tulumanon ma-expire ni, no? Kaya atong contract 3 months raman din hingas mong istasyon. Nagsugod ta niya itong April 15, so kaya itong ma-expire bali itong contract karong umaabot nga July 14. So wa pamantay laing sponsor nga naka-pledge para sa pagpadayon ini. So maingon ta maybe no basin maundang sa gyud ta, no, after ma-expire ang atong contract din sa mong station. Pero dili pa na pud noon sure. So ay kung nagpahibalo lang ninyo daan kay aron di mo matingala ba. Okay. Og by the way, no, ang atong cellphone number andam gihapon, no, mo receive sa inyong mga query about sa atong program. 0918-5497-065, no? 0918-5497-065. At ang telephone number 212-6200. Pag itong email address veritas899@yahoo.com. Okay, no, sige hapon nato ding tapuson pinakis pagbasa sa pagampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pagasuking tigpaminaw sa kihapon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary,
Kini na lang inyong ubus nga sulugoon sa maong tulumanon, the woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Moingon. Hangtod ug mapuhon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak si Espiritu Santo. Amen.